Sorry. Wala tuyo oy. Buta ka? Uy! Imo na po nang gigamit ng talburos patay? Wala tayo gamiton! Para kuan ba kanang nindot kay ko tanawon ba? Sa balay, nindot ka tanawon. Madugay ka ng naon mo, malata gina. Lata bagod taon oy. Bon. Magsabot sa ta ba? So may sabutan. Kita puros mga talaki na. Ambot lang. Kuno ambot lang man. Wapag ka kasigurado sa mong gender? Ako kasiguro na. Pero ambot lang ka mo. Kay usahay. Musuol mo na imong pagkabayot, good. Hilom oy! Ay, hilom oy! Tawara? Birdi og dugo. Unya isog pa og baho. Bayot gud taon. Diretso to imong buot isulti, be. Unsa man to? Kita puros man gyud talaki. Nya ang laki maibog man gyud nagbabay. Mahigugma man gyud nagbabay. Unya? Sabot ta ba? Kung muduol gani kung floor gani, taga-aysan mig higayon nga magkasulti mig pila ka minutos? Kada na imong ihangyo? O kay murag pananaw na ko murag maibog og muduol kung floor. Ano ko itong maibog? Yabag ka? Ako? Maibog ko? Nakamatikod ka? Kanang mga chicks din eh. Mga nihina na ako. Pero, Manganhin nimo pero ako'y pangitaon. taka mo lang ka. Irespeto lang ko. Yaho man? Ako mamatikdan gud taga dool na kong floor. Muduol man day kadayon gud. Murag kag maibog ba magsamok-samok dayon. Wala lagi ko maibog. Pero kung mauna imong gusto, nala. Pwede ra. Bantaya? Na, Ayaw lagi. Sila diha diha. na. Ano tagi? Oh, sana? Sino maglaki? Ang angan ko sir. Ha? Ang angan ko kay pag-abot na ko nga to sa ila. Padung sila man lakaw. Kunya silin. Padung sa iya trabaho. Pero akong gi hangyo nga parion diri. Ya? Niingon man siya nga kunya lang matuyoy kay nagdali ko mutambong sa ko sa akong trabaho. Pero ini kahapon sir, wapit siya nga rin sir. Ini pauli niya. Hapiton ko niya. Oh, Ayo. Habi na ko di na ko niya tahuron. tawad aslan nimo sir ay. Unya. Wa sa may buong anong ako sang padulo nako. Ay buong sir, nangutanam gani siya nako. Oh, unsay tuyo nimo? Akong gingan nga, ang kamulay magistorya. Maayo ka toy. Nga akong pangasaon silin. Oh, kamayo na sir. Maayo na sir ay kay para na ko sir. Kanay basilin buutan biya na. Narana sa ilang balay magyampungan, di ginalaagan bayan na. Mas maay tinuod ay nga. Taga dinhi ang ako pangasaon. Sigurado pa. Mas may pag taga din ni sir. Kay sa kanang taga dito gyud sa inyo sa may patag nga mga di mo to kasaligan mga babae dito. Ikay gasultian ako kulabo. Ayaw ihurutan na toy. Depende ra na. Sa kasan dapita dunay badlungon duna sa tarong. Pero ako toy prakahan talaga. Inahan ligong hilin. Uwahi na kay ko bantay ba. Attract man kayo. Kuapa ba na? Ay. Kalami. Gusto sa kong maminyo ba kay mausay gustong papa nga mapahiluna nako, mapundo na ni akong kabuang. Kamgo na jud taon ka sir. Mas may gyud nang maminyo kay sayo ron sir kaysa kana matiguang ta nya magkamkango na ta. Sus, wa na gyud tay kapuslanan. Mintras batanon pa sir. Kumbate gyud. Ana gyud sir. Ano yan ba? Pero ka na silin toy. Ako ginang patrabahoon. Himong ko na sekretarya. Mas kusugo na ito sa lungsod ba? Bitaw, mas may pa sir. Pero
Lagan bang nangulitaw ng hilin? May. Naistorya na ko ya igsoon nga na ako na nagkukoy-ukoy ang hilin pero wa ka dool kay maldito nga mahana na. Kanas ni Dinsyo. Tuwa wa nay, way na kauyaban ang hilin ay. Tungod kay malditos din siya. Oh, dito na mahana na. Di na gusto uyab-uyab. Ngag ako'y mga moral. Ah, believe ba ako sir? O ikaw sir? Uh. Pamina na ko sir, di kinambalibad si Noy Dinsyo. 101%. Ayo, sa kwarto ni mo ilang bay? Sugot na permente sir ay. Ba? Oh, kayo kanayang anak sir. Maminyo na nimo, mura sa sila nakadaog og sipstick. Stian nanti ka. Anak yun sir. Ako bitaw ning kamot kong laklak sad. Ikaw kung bati sa diya kay tabangan sa tika. Kung sila Duha na klap tali, mo sugot ni mo toy, mura siyang nasunugan. Lain na sa doon na sir. Ay, anak sir, iwan ko'y sapi sir. Pero naamang ka. Salig mo ko ni mo sir. Kaya nasilin to, murag di na tingali kinahanglang pangamuralan ko na. Titsuong ko na na. Daigang ko na ng mga sawa ko niya. Oh my goodness! Ana na yun masinso si Nidinsyo. Basta mo pakaslan si Helen. Oh my God. Di na dito, damihan na sa kanyang kamusikyo. Lin! Unong una, oy! Sa man, uy. Nakita mi ni Matoy. Nya. Ug nagtugon nga patuon kuno ka sa ilang Sir Marlon. Di ko mo uy, kay nagdali ko. Mas may paingno na lang nimo si Sir Marlon nga gisakitan ko sa ngipon. Naunsa ba ni siya, oy, Lin? Ato alang to kadiyot. Kagaya bag-o nimo, uy, di lagi ko mo adto kay sakit ka akong ngipon. Sabot, uy. Huya nimo, uy. Eh, sabadi ay ba sakit-sakit ang ngipon, oy? Ano mo? Natay ay. Ano mo? Bisag nagtugon sa Sir Marlon nga patuon siya sa ilaha kadiyot. Masakit-sakit ang ngipon. Oy, Helen! Ako na kayo tay. Uy, maglungag pa ko niya, magsag-o pa kog tubig. Noon sa may taong kaday, oy. Ato nang agaon. Ay, likay-likayi. Noon sa mga oy. Pumagog kumulik kay tay. Wa mulik kay. Naugma na lang ko mo adto tay. Uy, gisakit kay tay. Na, akong ngipon tay sakit, yukistanan tay. Sus. Ayaw taon likay-likayi na atong agaon. Dahil tingay importante na ang tuyo, anak. Pito tay, importante gyud kay to matot pang matoy. Ah, sige. Oy, ikaw, Andoy, ikaw mo yung pagsagob dito. Ikaw to. Kuwag tubig ha. Tatan, ato. Ay, paglikay-likay. Dahil ato na agaon, tingay. Magaon ka ang tao na anak kayo. Pamagay sila maabot. Pwede, met? Ikaw, hapon naman. Hapit naman mga gabi eh. Layo ba itong ilang tuon? Itong dapit nga ilang suruyan? Layo-layo yun. Ikan din mga siyam juga kilometro. Uy, layo gid ay tuod ba? Maglakaw dito sila kapin sa siyam ka kilometro. Kaya tuyok man itong agianan. Kato noos pa ring. Kita itong nindot nga taon-aon. Malangan ito. Gusto kayo ito, no? Tanaw, nindot na taon-aon. Lahi naman ko kaniad ko karon din. Higa ni dapitan, tag-as na kayo mga kakahuyan. Lahi kaniad ko, unsa na ka itong inasuruyan dito. Lagmit. Abot na to sila sa pili o saban tiyong. Sus, layo ano ba na lugar ha? Aw. Kana no mga dapitan ginganlan ni mo by dimit. Doon na sa siya mga parinti dito, tingali na sangit-sangit sab siya dito. Hapit-hapit sa mga kaila. Dili kay kandir na tuyo ato. Suro-suroy sa gidi ay.
bay ning uban ko nila da. Lingaw unta ko. Ay, kung ba magigagtuhod ay, apin og suroy. Pamasin ka, ikay magkadakong skanding. Da. Ipulaan na ko anang pagitas kanding. Bay uy. Gawas nga idlas. Basta kusugam dagan. Ang suylo ra ba unta kayo, kay daghan na nakikita skanding. Ang problema lang ang pagdakop. Mao lagi. Pero gaduda mo gyud ko anang kanding nga bay. Sidro. Nga naman. Ang kanabang nakitaan sa mga tao nga kanding, mao ba kapod na? Mao bay, mao na gito. Mao kinakanding nga. Dili ba yoy? Unsao man na to pagsiguro nga mao gyud to siya nga wa may timailhan. Mao gito bay. Mao lagi gitong kanding nga. Katingalahan kayo. Kana lang yung pagkaidlas. Lapin din gitong pagkikapos bata. Di nga po kumutuan na ba yoy? Wag ya po'y pruiba. Ang ako na lang og nigdakop na to ng kandinga niya, di mao. Ay, mao lagi to bay. Mao ginakanding nga. Tuwi lang ko. Mao lagi yun.